mawala kaninyo ang inyong gihaguan. Sa ito ba, kitang mga Kristohanon na ay butang nga atong gihaguan, no? Ingon sa Biblia, pagbantay ka mo nga dili mawala na. Sa ito ba, diha sa itong pagpangalagad, nagsakripisyo na ita, sumala pa sa Biblia. Yun ay gingon ni Apostol Pablo megsoon sa unang Timoteo, Kapitulo 4, versikulo 10. Ningon ang pulong sa Ginoo dre, unang Timoteo, basahon ako. Ingon ang pulong sa Ginoo magsuon nga sa bersikulo 10, tungod niini. Ingon ang pulong sa Ginoo sa unang Timoteo 4 bersikulo 10, tungod niini nang limbasog o naghago kita pag-ayo. Wala dito magtanga, no? Sa panahon ni Apostol Pablo iyang gipasidan-an, gisultihan ang mga alagad sa Dios. Ingon niya, tungod niini nang limbasog o naghago kita pag-ayo. Kanang pulong pag-ayo, kanang imong yung ginabuan, imong yung disiwan. Nga sa ato di ay kinabuhi nagsuon, gipasabot diri nga diha sa atong kinabuhi, nagsakripisyo di ita. Sumala pa sa balaan nga kasulatan. Dunay gingon sa Pilipos 1 versikulo